Ang pag-abi-abi ug pagtagad sa balaang espiritu. Kapitulo 8. Pagtudlo sa pwesto apan walay dihog. Ang pagtawag nga wala ang balaang espiritu. Dili pinaagi sa kusog, ni pinaagi sa gahom, kundili pinaagi sa akong espiritu, miingon si Jehova sa mga panon. Zacarias Kapitulo 4, versikulo 6. Ang istorya ni Saul nagsugod nga maayo. Okupado sa negosyo sa iyang amahan, ug gipangita ni Saul ang nahisalaag nga mga asno sa pamilya. Siya wala nangita og gingharian o titulo ni anang adlaw. Apan ang kapalaran nakakaplag kaniya sa dihang nagbiyahe siya aron matuman ang buluhaton sa iyang papa. Sa diha nga kita mulambigit sa pagbuhat sa buluhaton sa atong langitnong amahan, ang kapalaran makakaplag kanato. Kung kita mangita sa nawala nga mga kalag, dili kita mabiyaan sa atong balaanong tawag. Si Saul adunay usa ka tawag sa iyang kasing-kasing sa pagpangulo sa usa ka gingharian, bisan sa gamay pa siya. Ang Dios maoy nagbutang ni ana nga tinguha diha kaniya. Sa dihang nahimamat niya ang propeta nga si Samuel sa pagpangutanang mahitungod sa naisalaag nga mga asno, si Samuel misulti kaniya nga iyang ipadayag kaniya sa sunod nga adlaw kung unsa ang anaa sa iyang kasing-kasing. Apan gipasaligan usab siya nga ang mga asno nakit-a na. Unang Samuel Kapitulo 9 versikulo 19 ngadto sa 20. Ang mga asno naa sa hunahuna ni Saul, ang kapalaran naa sa iyang kasing-kasing. Gisultihan siya dayon ni Samuel bahin sa mga asno, apan naghulat siya hangtod sa sunod nga mga adlaw sa pagsulti kaniya mahitungod sa pagtawag sa Dios. Sa kasagaran, sa diha nga ang Dios magbutang og mga damgo sa atong mga kasing-kasing, bisan kon sila mga radikal o makalilisang, mahadlok kita nga moangkon sa atong kaugalingon nga kana nga madamgo anaa ug tinuod. Apan ang Dios adunay paagi sa pagbira kanila gikan sa likod sa atong mga hunahuna. Ang tinuod nga propetikanhong ministeryo wala lamang magpakita kanato sa atong mga sayop, apan magpadayag sa atong kapalaran. Gipadayag sa propeta kung unsa ang naa sa kasing-kasing ni Saul. Ang iyang pagtawag sa pagmando sa Israel gipamatud-an sa pagdihog sa Espiritu Santo nga nakahimo kaniya sa pagtuman sa damgo sa Dios alang sa iyang kinabuhi. Ang pagtudlo, pagpahimutang kanimo sa pwesto nanginahanglan og pagdihog. Ang usa ka tawag dili matuman kung walay pagdihog. Si Saul wala gitawag aron mahimong magwawali o magiya sa pagdaig. Gitawag siya nga mahimong hari. Apan ang pagdihog gikinahanglan alang sa kalampusan. Ang Dios naghatag sa dihog sa balaang espiritu niadtong kansang buluhaton labaw pa sa ilang abilidad. Sa diha nga ang Dios naghatag kanimog usa ka damgo nga ingon dili lang lisod apan imposible, siya mo sangkap kanimo sa tukma nga mga himan aron matuman kini. Ang imong dihog makatabang kanimo sa imong tawag. Atong tan-awon ang tahas sa Espiritu Santo sa imong tawag ug dayon itandi kana sa mahitabo kung ang pagdihog dili na makaimpluwensya sa imuhang kinabuhi. Si Haring Saul maoy usa ka hingpit nga panig-ingnan niini. Pag-ataki o pagdani. Ang dihog usa ka pag-awas sa kinabuhi sa Dios sa sulod nato. Ang atong kupa mahimong gikan sa puno hangtod sa nag-awas. Kung kita maglakaw diha sa balaang espiritu, siya ang hinungdan sa atong kupa nga muawas ngadto sa kinabuhi sa uban. Ang dihog mao ang resulta sa paglakaw diha sa suod nga pakig-uban kaniya. Ang nagsulat sa Hebrewhanon miingon nga tungod kay nahigugma kita sa pagkamatarong ug nagdumot sa pagkadautan, ang Dios magdihog kanato labaw pa sa uban.
Gihigugma mo ang pagkamatarong o gidumtan mo ang pagkamasupilon. Tungod ni ana, gidihugan ikaw sa Dios, nga imong Dios, sala na sa kalipay, labaw pa kay kanila, nga imong mga sagabay. Hebrohanon, Kapitulo 1, versikulo 9. Si Saul wala nagkinahanglan nga mangita sa gahom sa Dios, alang sa iyang kinabuhi. Ang dihog mao'y nangita kaniya sa diha nga siya naglakaw nga nahiuyon sa Espiritu sa Dios. Ang dihog nakahimo kaniya sa pagputol sa yugo sa mga Amonihanon sa sinugdan sa iyang paghari. Apan sa dihang nagmagahi siya ug mapadayunong misupak sa Ginoo, ang dihog mibiya kaniya. Ug siya misugod sa pagpakig-away, dili sa kaaway, kundili sa mga katawhan nga dinihugan sa Dios. Mibiya siya gikan sa mapaubsanong pagdani sa pagdihog sa Dios ngadto sa pag-ataki sa pagdihog sa Dios sa uban. Iyang gigahin ang ulahing bahin sa iyang kinabuhi nga misulay sa pagpatay sa iyang umagad nga lalaki, si David, nga naghulagway kung unsay naa ni Saul kaniadto, puno ug gigiyahan sa balaang espiritu. Usa sa tin-aw nga mga timailhan sa mga Kristohanon nga wala maglakaw sa balaang espiritu, mapakita sa dihang ilang pangitaan ug sayop ang ubang mga magtutuo. Adunay kadtong magmugna og mga pagkapukaw ug adunay mga nagsaway kanila tungod sa ilang mga paningkamot ug pamaagi. Kadtong nangitag sayop sa mga pagkapukaw, wala naghimo og mga pagkapukaw. Kung imong gisaway ang paglihok sa Dios ug ang iyang espiritu nga naglihok sa uban, kini tungod kay wala siya nagalihok sa imong kaugalingong kinabuhi. Kung siya gitugutan sa pagpanglihok sa imong kinabuhi, ikaw mahimong daghang buhaton sa mga proyekto sa Dios, ug ikaw mutabang sa uban imbis nga atakihon sila. Si David wala mo atake kang Haring Saul. Aduna siya'y kaugalingong personal nga dihog nga imintinar. Apan kanunay nga giatake ni Saul si David tungod sa dihog sa iyang kaugalingong kinabuhi nga wala na. Ang tanang lalaki ug babayi sa Dios adunay mga sayop. Ang mga naa sa Biblia adunay mga sala ug mga kahuyang sama sa gigamit sa Dios karong adlaw. Ang pagpasidungog sa balaang espiritu sa laing tawo wala magpasabot ni ana nga gibaliwala nato ang ilang pagkatawhanon o magpakabuta sa ilang mga kakulangon. Apan, kung gihimo nimo nga trabaho ang pagpaubos sa uban tungod lang kay wala ka muuyon sa ilang estilo, pag-akusar nila nga tinumutumo kay wala ka muuyon sa mga pagpadayag, kinahanglan nimong susihon ang imong kasing-kasing. O tingali, nasina ka sa pabor sa uban nga ilang gilakwan. Kung mao ka na, kinahanglan nimo tan-awon ang imong kaugalingong kasing-kasing ug pangutan-a ang imong kaugalingon. Ang matamis ba nga pagpadayag sa presensya sa balaang espiritu sa sulod nako na wala na o napalong? Minahal nga mga higala, mahimo man nga dili kita muuyon sa usa ka tawo sa walay pagsulay sa pagguba kanila. Kita nga nagtuo sa Biblia, nagsunod ni Jesus, puno sa espiritu nga mga gibalaan naa sa susama nga grupo. Kung atakihon nato ang bisan kinsa nga gigamit sa Ginoo, dili lamang nga dili nato madawat ang bulahan nga dihog sa Dios, kundili kita usab anaa sa kakuyaw sa pagpasubo ug pagpasipala sa balaang espiritu. Kini nga hilisgutan sa pagpasipala gipatungha agig tubag ni Jesus nga gitawag og yawa tungod sa paghingilin sa usa ka yawa sa ngalan sa yawa. Ang relihiyosong mga Pariseo walay gisulti batok sa balaang espiritu. Gipasidungog nila ang exorcism ug pagpang-ayo ngadto sa yawa. Bisan tuod kini mao tin-aw nga gibuhat pinaagi sa gahom sa balaang espiritu. Ang pagpasipala batok sa balaang espiritu dili ra mahitungod sa kung unsa ang atong isulti nga binuang batok kaniya, apan sa unsa ang atong isulti batok sa iyang mga buhat nga dayag nga natuman niya.
Ang pagpasipala mao ang pagpahinungod ngadto sa mga gahom sa demonyo sa mga gihimo sa balaang espiritu. Giawhag ko kamo sa paglikay sa pagsulti batok sa mga milagro, ilabi na batok sa mga operasyon sa kagawasan nga gihimo sa Kristohanong mga ministro nga dili nimo gusto. Oo, adunay bakak nga mga milagro, mini nga mga propeta, ug mini nga uban pa. Alang sa tanan nga tinuod ug Diosnon, adunay kaatbang. Ang demonyo usa ka mangungupya ug musuhid siya. Apan, ang Dios mao ang labing gamhanang magbubuhat nga adunay bug-os nga otoridad sa espirituhanong dapit. Gisayop paggamit ni Satanas ang kasulatan sa dihang gitintal niya si Jesus didto sa disyerto. Apan si Jesus nakig-away pinaagi sa pagkutlo sa kasulatan. Giabusuhan ni Satanas ang kasulatan. Apan wala kana magpasabot nga kita mahimong magpanuko sa paggamit sa Biblia sa atong depensa. Sa Ehipto, ang mga salamangkero naghimog mga milagro pinaagi sa gahom sa salamangka ug mga demonyo, apan si Moises wala mosulay sa pagdanikang paraon, pinaagi lamang sa pagsulti ug paggamit og maayong mga pulong. Hinuon, gipakita ni Moises ang labaw sa kinaiyahan nga gahom sa makagagahom nga Dios pinaagi sa dagko ug talagsaon nga mga pagpasundayag. Karon, ang tanan adunay opinyon bahin sa tanang butang. Maayo kana. Bisan pa man ang pag-akusar sa mga tao nga mga mini o paghatag og dungog sa yawa sa mga milagro ug mga kagawasan sa ubang mga ministeryo mao'y utlanan sa pagpasipala. Adunay mga milagro nga gihimo sa mga mangkukulam, mga panagna sa mga mananagna ug pagtutok sa mga anghel ug enerhiya sa mga kulto pinaagi sa pagtulunan sa New Age. Apan, dili kana mo'y mopalikay nato sa balaang espiritu ug sa iyang labaw sa kinaiyahan nga mga pagpasundayag. Si Jesus milihok gawas sa relihiyosong mga lagda. Daghan ang iyang giputol nga relihiyoso nga mga lagda ug mga tradisyon niadtong panahona. Ingon nga resulta, ang mga Parisiyo nagngalan kaniya og demonyo. Sa diha nga sila dili makadawat sa dungog sa milagro nga ilang nasaksihan, giakusahan nila siya nga adunay demonyo. Ang mga Pariseo sa karon pareho ra. Ilang gihimaya ang Moises o ang relihiyon sa kagahapon, apan gipakaulawan ang Kristo sa bag-ong tugon nga naglihok karong adlaw. Sa laing pagkasulti, naghisgot sila bahin sa mga pagkapukaw sa nangagi. Apan nag-atake sa karon, kontemporaryo, labaw sa kinaiyahan nga mga lihok sa Dios. Ingon sa usa ka resulta, sila adunay porma sa pagkadiosnon, apan gilimod ang gahom sa Dios. Ikaduhang Timoteo, Kapitulo 3, Versikulo 5. Ang mga alagad nga lalaki o babae sa Dios dili perpekto. Apan, dili ka na makahatag kanato og kagawasan sa pagtawag kanila nga mga irihis. Sila mga tao nga gigamit sa Dios. Wala kitay katungod sa pag-ingon nga si Satanas mao ang tinubdan sa mga pagpadayag na nahitabo sa ilang mga ministeryo. Ang Dios gayod ang mupamatuod o dili mupamatuod. Ang mga ministro sa Dios sama sa mga gwantes. Ang Dios mao ang kamot. Ang mga gwantes mahimong makaraan, hugaw, ug madaot, apan ang kamot nagpabilin nga pareho. Ang mga tao nga gigamit sa Dios sa tibuok kasaysayan adunay ilang mga problema usab. Sama sa mga gwantes sa imong balay, apan kini ang labing maayo nga himan nga ang Dios anaa ni adtong panahona. Gusto ko unta nga si Noe nga nahubog, si Moises nga nakapatay, si David nga nakapanapaw ug nakapatay, ug si Solomon nga nagbuhat og pagsimba sa mga Dios-Dios, wala makahimo ni adtong mga salaa. Apan bisan pa sa ilang mga kakulangon, gigamit gihapon sila sa balaang espiritu.
Mabasa nimo sa Biblia ang bahin sa ilang mga kahimuan sa pagtuo ug kung unsa ang ilang kadaugan. Kung atakihon nimo ang mga milagro, dili ka makadani sa mga milagro tungod kay kana nga kinaiya makapasubo sa Espiritu Santo. Kung buhaton nimo kini, klaro nga ebidensya nga wala ka nagapabilin sa balaang espiritu. Atong balikan ang kaagi ni Saul. Giatake niya si David human mawala ang iyang koneksyon sa balaang espiritu. Nawad-an siyang otoridad sa pag-atake sa iyang tinuod nga kaaway ug gihimo niya nga kaaway ang gipili sa Dios. Iyang gikumbenser ang iyang kaugalingon ug uban pa nga si David usa ka mabudhion. Bisan nga ang tinuod, si Saul nagkinabuhi na lamang nga walay gahom sa espiritu. Kaisog o katalaw. Sa dihang ang balaang espiritu pinaagi ni Propeta Samuel, gidihugan o gitudlo si Saul nga mahimong hari, ang kaisog gibuhian ngadto kang Saul ug milihok siya nga barumbado nga daw walay utlanan. Iyang gipamatay ang mga baka ug nagpadala og isog kaayo nga mensahe sa mga katawhan sa Israel. Nahimo siyang mahukmanon, walay gikahadlukan ug nagmaisugon. Apan sa paglabay sa katuigan, ang balaang espiritu nibiya kang Saul kay tungod sa iyang pagkadili masinugtanon ug nahimo siyang praning, mahadlukon ug milihok sama sa usa ka talawan. Unang Samuel Kapitulo 16, versikulo 14. Sa dihang puno kita sa balaang espiritu, tinud-anay nga pag-surrender. Mapuno kita sa kaisog. Apan kun kontrolado kita sa atong kaugalingon, magpabilin lamang kita nga natural ug naa lamang sa tunga-tunga. Ang mga tawo nga nagkinabuhi nga naa lamang sa tunga-tunga, dili makausab sa kasaysayan o makahimo og dakong epekto sa kalibutan ug sa ilang palibot. Kadtong mga mulakang sa ilang pagtuo, mukuha sa mga risgo ug maisugon, sila ang mahinumduman ug sila ang makaapekto sa kalibutan. Adunay panahon sa akong kinabuhi nga nagbarog ko sa tunga-tunga mahitungod sa kaayuhan. Dili ko gusto nga magpakita nga buang o radikal, na ako'y kahadlok nga maulawan o masaway. Nagtuo ko sa kaayuhan, apan nagtuo sab ko nga ang Dios dili buot sa pag-ayo sa tanan. Tagnaa unsa. Wala ko gisaway ug wala usab nakadawat og kaayuhan. Apan sa diha nga nisugod ako sa pagdutdot sa balaang espiritu, ang iyang presensya mao'y nahimong labing importante sa akoa kaysa sa pagpamatuod sa tawo. Ang sakit nga gikasakit sa mga tawo nahimong mao'y labing importante sa akoa kaysa sa opinyon sa mga himsog nga mga tao. Nagsugod ko nga nakamatikod sa bag-ong kaisog sa akong pagampo, ug pagwali ug pagtudlo. Kana nga kaisog nagdala og dako nga sukod sa pagpanglihok sa Ginoo. Ang mga kaayuhan sa among buluhaton nahimo nga makanunayon nga panghitabo. Ang pakigrelasyon sa balaang espiritu mao'y magdala kanimo nga morisgo ug katong morisgo makadawat sa dako nga mga ganti. Sa panahon nga si Haring Saul nagkinabuhi nga walay baruganan ug naa sa tunga-tunga, naghulat siya og 40 ka adlaw nga si Goliath ang mohimo sa unang lakang. Si David miabot sa eksena. Bisag walay kasinatian nga pangmilitar o propetikanhong pulong nga makig-away sa higante, siya mitugyan sa iyang kaugalingon ngadto sa gubat batok kang Goliath. Anaa ni David kung unsa ang nawala kang Saul, ang kaisog. Dili siya tanga o danghag. Si David adunay relasyon uban ang balaang espiritu. Usa ka relasyon nga migiya sa pagrisgo, ang pagrisgo nga mitultol ngadto sa ganti. Si Saul wala niya tagai og bili ang iyang pakigrelasyon sa balaang espiritu. Busa, gibayran niya ang sangputanan. Nawala ang iyang kaisog. Nahimo siya nga nagbarog sa tunga-tunga. Nawad-an siya sa iyang kaisog ug nahimong mabinantayon. Nawala ang iyang pagtuo kay nagkinabuhi na lamang siyang kadagaang. Karon,
mututok kita sa balaang espiritu, dili sa atong pagkuha og risgo. Kung imong sundugon ang uban nga naglakaw diha sa balaang espiritu, apan wala kay pag-amuma sa imong kaugalingon nga relasyon kaniya, dili ka mulikang sa mga risgo, apan mahimo ka nga danghag o dili mo na hunaon, ug ang imong pagadanghag mahimong mudala kanimo sa kalaglagan. Mahimo nimong mahinumduman nga sa dihang ang Israel nagdumili sa pag-adto ug pagkuha sa yutang saad paghuman sa ilang pagbiya sa Ehipto, miabot ang kasuko sa Ginoo kanila. Siya miingon nga walay bisan kinsa nga makasulod sa yutang saad. Ang tanan nga nagpanuigon og 20 ug ang nagpanuigon pataas mamatay sa disyerto, gawas sa duha ka maisugon nga mga espiya. Human pagpaminaw sa deklarasyon sa Ginoo, sila nahimong walay pagtagad o danghag ug nagpadayon nga walay hustong relasyon kaniya. Wala sila nangita og direksyon nga gikan sa Ginoo ug miapil sila sa pakigubat ug miresulta nga gipildi sila sa kaaway. Numero kapitulo 14. Kung magkinabuhi kita nga walay relasyon sa balaang espiritu, ang atong mga pagsulay nga maisog mahimong kadanghag ug walay laing mahimo niini gawas sa pagbungkag ug kaguba. Kung makadungog ka kabahin sa mga buhat sa pagtuo sa usa ka tawo, pagmaya pero ayaw pagsulay sa pagsundog kaniya. Sunda ang ilang pagtuo apan palig-una ug patubua ang imong pagtuo. Kung imong sundon ang buhat sa uban imbis nga maawat ang ilang pagtuo, mapakyas na hinuon ka ug mahimong makaluluoy. Sa diha nga ang mga kasundaluhan sa Ehiptohanon miawat sa Israel pinaagi sa pag-agi sa pula nga dagat, nangalumos sila. Bisan pa nga ang Israel nag-una lang jutay sa ugang yuta. Ngano? Tungod kay ang pagsulay sa paghimo, pag-usab o pag-awat sa mga kalampusan sa pagtuo sa ubang tao, apan walay pagtuo nga nakapahimo kanila sa pagbuhat sa maong mga buhat, mudala kini ngadto sa walay lain gawas sa kalaglagan. Adunay kalainan tali sa risgo ug pagkadili mahuna-hunaon. Ang risgo nahimugso gikan sa relasyon nga may pagsalig. Ang kawalay pagtagad o kadanghag o pagkadili mahuna-hunaon nahimugso gikan sa padayong desperasyon, pagkadili mapailubon ug sa panginahanglan nga pamatud-an ang kaugalingon. Pananglitan. 3 ka beses sa miaging 6 ka tuig, ako ug ang akong asawa mihatag sa tanan namong kwarta. Ug dihay usa ka higayon, dili lamang kwarta ang gihatag, apan ang among mga sakyanan usab. Sa katapusan, kami ang walay sakyanan ug walay kwarta. Nabati gayud nako nga ang Dios nagiyak nako sa pagbuhat niyato. Nag-ugmad nako sa akong pagkasensitibo sa iyang tingog. Hinay apan sigurado. Ug wala madugay human niadtong dakong sakripisyo, ang tanan sa akong kinabuhi ug buluhaton mibalik. Sa pagkatinuod, nagtuo ko nga kung unsa ang imong nakita karon sa akong kinabuhi kay bunga sa maong dako nga risgo. Apan usa ka pulong sa pasidaan, dili kini maalamon para nimo nga mokopya kanako. Ang yabi dili ang paghatag sa tanan, ang yabi kay ang pagbaton og duol nga pakigrelasyon sa balaang espiritu ug pagkinabuhi diha sa pagsunod kaniya. Lagmit siya magtultol kanimo sa pagbuhat og lahi nga butang kaysa nako. Tumana lamang. Sa pagkatinuod sa sinugdanan sa tuig 2020, wala mahibalui kung unsay mahitabo sa ulahi ni anang tuiga. Nabati nako ang pagiya sa usa ka hingpit nga lahi nga direksyon. Magtipig og kwarta, mamuhunan ug magtudlo sa among simbahan sa pagbuhat sa sama. Sa miaging tuig sa 2019, gidasig namo ang tanan sa paghimo sa usa ka dako nga sakripisyo sa pinansyal sa simbahan. Apan sa tuig 2020, giingnan nako ang simbahan nga ang Dios gusto nga makat-on kita dili lamang sa paghatag apan usab sa pagtipig og kwarta ug mamuhunan nga maalamon. Wala lang ko kabalo nga ang COVID-19 diha na sa palibot.
Ako ang akong asawa padayon gihapon sa paghatag ug mas daghan karon kaysa sa kaniadto ug ang among simbahan wala lamang makalahutay sa pandemya apan mitubo ug nakaangkon kami og bag-o nga kabtangan. Mituo gayud ako nga ang akong tambag ug paghusay dinasigikan sa balaang espiritu. Walay formula sa pagdawat og direksyon, giya, kana hingpit nga mahitungod sa padayon nga pakigrelasyon sa balaang espiritu. Ug wala nay lain pa. Kini nga pakigrelasyon kay magdala kanimo sa maisugon nga paglikang gawas sa imong sakayan. Ang inyong pakigrelasyon kay magdala sa risgo, ang pagrisgo magdala sa ganti. Karon sa dihang ilang nakita ang kaisog ni Pedro ug Juan, ug nakasabot nga sila dili edukado ug wala mabansay nga mga lalaki, sila nahibulong, ug nakaamgo sila nga sila kay kauban ni Jesus. Buhat, Kapitulo 4, versikulo 13. Ang mga relihiyosong pangulo nakakita sa mga tinun-an nga ilang gibalhog, gilabay, ngadto sa prisuhan. Usa ka butang nga makapainteres ang kaisog. Ang mga apostoles kay maisugon. Diin kini nga mga kaisog na gikan sa kolehiyo, tungod sa usa ka titulo ug posisyon, mga koneksyon sa politiko, mga kinaiya, dili gayud. Si Lucas, kinsa nagsulat sa libro sa mga buhat, nagsulti kanato sa sikreto. Nakita sa mga relihiyosong kritiko ang ilang kaisog ug nakaamgo nga sila kauban ni Jesus. Buhat, Kapitulo 4, versikulo 13. Si Pedro ug Juan wala maningkamot aron mahimong dili mahinadlokon. Suod lamang sila nga mga higala ni Jesus ug ang kaisog resulta lamang. Nagtuo ko nga ang pakigrelasyon sa balaang espiritu kay mao ang yawi sa kaisog. Ug ang kaisog mao ang yawi ngadto sa mga milagro. Ang usa ka tawo nga nagkinabuhi diha lamang sa tunga-tunga ug kalkulado ang kinabuhi, dili mangandoy sa paggawas ug pag-ampo sa usa ka tawo aron nga mamaayo. Apan ang usa ka tawo kinsang kaisog nga ang balaang espiritu naghatag kay mugawas ug mag-ampo sa kaayuhan. O ang kaisog nga mulakaw sa tubig, o ang kaisog nga mosakripisyo, o ang kaisog nga magpalayas sa mga demonyo daotang espiritu, o ang kaisog sa pagpaambit sa ilang pagtuo sa estranghero. Kung dili ka mulikang og morisgo, walay kahigayunan sa kalampusan. Undangi ang pagpabilin nga walay buhaton. Adto sa imong sikretong dapit, ugmara ang pakigrelasyon sa balaang espiritu, dayon gawas og puyo sa dapit sa pagtuo. Ang resulta sa pakigrelasyon sa balaang espiritu mao ang kaisog. Kung wala kini, adunay kalisang, kapraning, kahadlok ug pagkalisang. Si Haring Saul dili lamang usa ka talawan, nahimo siyang dili lig-on sa emosyon. Sa pagkatinuod, nawad-an siya og balanse sa paghuna-huna. Atong nakalimtan nga walay espirituhanong neutral nga yuta. Walay tunga-tunga sa espiritual nga dapit. Aduna lamang kahayag o adunay kangitngit. Kung atong palungon ang suga sa lawak, dili na nato kinahanglang dapiton ang kangitngit. Kini moabot nga walay pagdapit. Ang kangitngit mopuno sa lawak sa higayon nga mobiya ang kahayag. Sa ingon ni ana nga pamaagi nga motim-aw ang kabalaka, kahadlok, kalisang. Sa diha nga wala na ang kahayag, ang kangitngit magpabilin. Sa diha nga ang balaang espiritu mahunong nga pasidunggan isip Ginoo sa atong kinabuhi, ang kangitngit magpabilin. Usa sa motibasyon sa pag-ugmad sa lawom nga pakigrelasyon sa balaang espiritu, mauunta ang atong pagpakabana kung unsa kaha ang kinabuhi kung wala siya. Kinahanglan natong ikonsidera o tagdon kung asa ka na padulong. Mutultul kini sa samang sitwasyon sa kwarto, sa dihang atong palungon ang suga, tibuok nga kangitngit. Ang gidak-on sa atong pagsalikway sa pagpangulo sa balaang espiritu sa atong mga kinabuhi kay mauusab ang gidak-on diin kita mapuno sa kangitngit, kahadlok, kabalaka o depresyon. Kahadlok sa Ginoo o kahadlok sa mga tawo.
Sa dihang ang balaang espiritu miabot kang Saul isip hari, ang kahadlok sa Dios miabot sa mga katawhan. Ang iyang maisugon nga buhat sa pagpatay sa iyang mga baka ug pagpadala sa giputol-putol nga bahin sa mga mananap sa tanang mga tribo, nagpadala og isog nga mensahe sa mga katawhan. Apan wala kini nakapatalaw kanila. Kini nagdala sa kahadlok sa Dios kanila. Kung si Saul nahimong kaaway o mapintas, ang mga tao kay mahadlok unta kaniya. Hinuon, ang buhat ni Saul sa kaisog, dinasig sa balaang espiritu, nagdala sa kahadlok sa Dios, ug walay kahadlok nga kaisog sa katawhan. Ang katawhan nagsugod sa kahadlok sa Dios, dili sa ilang pangulo o sa ilang mga kaaway. Sa dihang ang mga tawo adunay kahadlok sa ilang mga pangulo, timailhan kini nga ang mga pangulo wala naglakaw diha sa balaang espiritu. Ang balaang espiritu maoy magdasig sa kahadlok diha sa Ginoo ug dili kahadlok sa mga pastor. Isaias kapitulo 11 bersikulo 2. Ang balaang espiritu maghatag inspirasyon sa mga tawo nga maglakaw diha sa kahadlok sa Ginoo ug dili sa kahadlok diha sa tawo. Ang pagkahadlok diha sa Ginoo dili hisama isip na hadlok sa kalisang sa Ginoo. Apan ang kahadlok sa Ginoo maghimo kanato nga modagan ngadto kaniya ug sa pagdagan gikan sa sala. Apan ang pagbati nga mataha sa Ginoo maghimo kanato nga modagan gikan kaniya ug sa pagtago. Ang kahadlok sa Ginoo mao ang pagbaton ug batasan sa pagkangangha, pagtahod ug dako nga pagtahod para kaniya ug sa paggunit kaniya sa hilabihan nga pagtagad ug pagdayig. Makasubo nga nagpuyo kita sa henerasyon karong panahona nga daghang mga magtotoo nga nag-ingon nga aduna sila'y pagpakigrelasyon sa Ginoo, apan kulang sila og pagtahod para kaniya. Ug bisan pa man sa paggamit sa iyang ngalan sa walay pulos. Ang pagsalikway sa usa ka pagpakigrelasyon sa balaang espiritu mo resulta sa pagkawalay pagkangangha sa balaang presensya sa Ginoo. Mao kana ang nahitabo kang Saul. Pagkahuman sa ikaduha niyang lantaran nga pagsupak sa Ginoo, ang espiritu sa Ginoo mibiya kaniya. Dayon, imbis nga kahadlukan sa mga tawo ang Ginoo, nahimo silang nahadlok sa ilang hari. Ug tagnaa unsa, nahadlok usab si Saul sa mga tawo. Ug si Saul misulti kang Samuel, nakasala ako, kay misupak ako sa sugo sa Ginoo ug sa imuang mga pulong. Kinahadlok ako sa mga tawo ug gituman ang ilaang tingog. Unang Samuel kapitulo 15 bersikulo 24. Human nga mibiya ang espiritu kaniya, ang mga desisyon nga gihimo ni Saul nakabase na sa iyang kahadlok sa mga tawo ug sa unsa ang ilaang gusto nga ipabuhat. Sa dihang puno si Saul sa balaang espiritu, wala siya mahadlok ug unsay huna-huna sa mga tawo ug gisulti mahitungod sa iya tungod kay nakatutok siya sa Ginoo. Apan sa dihang gikuha ni Saul ang iyang pokus sa Ginoo, nahimo siya nga gikontrol sa naandan nga opinyon. Ang kahadlok sa tawo nagiya kang Saul nga maminaw sa ilaang tingog. Nabalhin ang iyaang pokus ug nawala ang iyaang pokus sa Ginoo. Sa dihang nagpakabuta kita sa pagtinguha sa pagpahimuot sa tawo, unya damlag musupak kita sa Ginoo. Sa dihang magmatinud-anon kita sa pagsunod sa Ginoo, muserbisyo kita sa mga tawo sa walay pagsulay sa pagpahimuot kanila. Hinumdumi, wala kita gisugo sa Ginoo nga magpahimuot sa mga tawo, apan aron sa pagigugma ug sa pag-alagad kanila, ug naay dakong kalahian. Wala nagkinabuhi si Jesus aron sa pagpahimuot sa mga tawo, apan sa pagpahimuot lamang sa iyahang amahan nga atoa sa langit. Kung dili kita puno sa matahong mga respeto para sa Ginoo, dayon
ang kahadlok sa mga tawo maoy moharong kanato. Ang balaang espiritu magbuhat diri kanato sa kahadlok sa Ginoo. Ang balaang espiritu dili maghimo kanato nga mahadlok sa mga tawo o sa pagkahadlok nga isalikway nila. Apan ang Ginoo wala maghatag kanato og espiritu sa kahadlok, apan sa gahom, sa gugma ug sa maayong panghunahuna. Ikaduhang Timoteo Kapitulo 1, versikulo 7. Ang kahadlok sa tawo dili magmalampuson kanato kung putno kita sa balaang espiritu. Tungod kay ang kahadlok sa Ginoo magwagtang sa tanang kahadlok. Kung naglakaw kita diha sa balaang espiritu, kadtong anaa sa sulod sa atong impluwensya, maimpluwensyahan usab nga maglakaw diha sa kahadlok sa Ginoo. Kung dili kita maglakaw nga suod sa balaang espiritu, magkinabuhi kita diha sa kahadlok sa tawo. Tuldok. Ang tinuod nga pag-aproba nagikan sa Ginoo nga atuhang Amahan, ug dili nagikan sa mga tawo. Kung atuang gihigugma ang mga katawhan diri sa kalibutan nga nakapalibot kanato gikan sa kaluoy kung sa kinsa sila, ang atuang gugma kanila magkahanaw. Apan kung ang rason nga atua silang gihigugma kay tungod makita nato sila sa mga mata sa Ginoo, kauban sa iya ang plano ug tumong para kanila, ang atuang gugma kanila kay mutubo ug matukod. Ang balaang espiritu nagbubo sa gugma sa Ginoo diri sa atuang mga kasing-kasing para sa katawhan. Dihog ug awtoridad. Sa dihang ang balaang espiritu miabot kay Saul, miadto siya sa gubat kauban si propeta Samuel. Mao kini ang mensahe nga iyaang gipadala sa nasod sa Israel. Si bisag kinsa nga dili muuban kang Saul ug kang Samuel sa panghubatan, mauusab ang mahitabo sa iyaang mga baka. Unang Samuel Kapitulo 11, versikulo 7. Ang hari nakigparis sa propeta. Sila adunay usa ka dako nga espirituhanong relasyon, samtang si Saul naglakaw diha sa espiritu. Sa dihang nagsugod si Saul sa pagsupak sa Ginoo, nakapaluya pag-ayo kini ni Samuel ug nakamugna og panagbangi sa ilang relasyon. Nagsugod si Saul nga adunay isyu bahin sa awtoridad. Dili kita makalakaw sa pagdihog ug makasupak sa awtoridad sa samang higayon o panahon. Itandi si David kang Saul. Si David nga napuno sa balaang espiritu, matinahuron nga nagbuhat sa gihangyo sa iyang amahan kaniya ug midalag pagkaon sa iyang mga igsuon dito sa panggubatan. Si David wala miadto nga may tuyo nga makig-away kang Gulayat. Siya miadto lamang sa pagbuhat sa usa ka buluhaton alang sa iyang papa. Apan sa iyang pag-abot, nadungog niya ang higanti nga nagbiay-biay sa labing gamhanang ngalan sa Dios ug kana nakapasuko kaniya. Busa nangutana siya sa maulawon nga hari alang sa pagtugot sa pagpakig-away sa nagngulog nga higanti. Gipasidunggan ni David ang iyang hari sa igo nga awtoridad, bisan kini huyang ug kulang sa paghangyo sa iyang pagtugot sa pagpakig-away sa kaaway. Unang Samuel Kapitulo 17. Unya si David nahimong bantugan, ug ipatawag ug ipaapil ngadto sa kasundaluhan sa hari, ug mipuo sa linibo sa mga kaaway sa Israel. Pero wala gyud niya gipataas ang iyang kamot sa pagdaot kang Saul nga gidihugan sa lana ni Samuel. Si David gidihugan usab sa mao nga propeta ug adunay usa ka tawag nga pagatumanon. Apan ang abughuan nga si Haring Saul naghimo sa iyang kinabuhi nga usa ka buhing impyerno. Usa ka higayon, si David sa hilom ilalom sa tabon sa kangitngit, giputol lang usa ka bahin sa sapot ni Saul para sa ulahi muhimo og mupunto nga wala siya'y tuyo nga pasakitan siya. Apan bisan pa ni ana,
ang buhat sa pagputol sa usa ka gamay nga piraso sa kupo ni Saul nagdala sa mahinulsulon nga kombiksyon ngadto sa mapainobsanon nga kasing-kasing ni David. Unang Samuel kapitulo 24 bersikulo 4 ngadto 6. Ipasidunggan ni David ang awtoridad, bisan kung ang awtoridad wala magpasidungog kaniya. Mao na ang marka sa kinabuhi nga puno sa balaang espiritu. Si Saul adunay seryoso nga mga problema sa paggamit sa awtoridad nga gihatag sa Dios human siya wala na maglakaw uban sa balaang espiritu. Ang pagkinabuhi nga puno sa balaang espiritu makapausab sa imong kaugalingong kinaiya ngadto sa imong mga ginikanan, kapikas, mga pastor, mga magtutudlo ug mga amo. Dili ka makasukol batok sa awtoridad ug dungan nga maglakaw diha sa balaang espiritu. Dili ka na ang timaan sa balaang espiritu. Impluwensya kini sa yawa. Ang yawa usa ka rebelde. Sa diha nga kita dili maimpluwensyahan sa balaang espiritu ug may usa ka tawo nga adunay awtoridad maghatag og mga mando, kasagaran adunay pipila nga lebel sa rebelyon nga mutungha sa sulod nato. Kinahanglan dili nato hatagan og lugar ang yawa sa atong kinabuhi ug kinasingkasing nga maghinulsol. Ang garbo og rebelyon mao ang nagpalayas ni Satanas gikan sa langit. Hinumdumi, ang yawa wala gisipa gikan sa langit tungod sa pagdruga o pagtan-aw og pornografiya. Ang rason nga nawala ang iyahang posisyon sa bug-os tungod sa iyang garbo o pagtamay sa awtoridad sa Dios. Kadaghanan kanato alerto ug nagmabinantayon sa pagbuhat sa mga sala nga makaadto kanato sa prisuhan, sa paghimo og iskandalo sa publiko nga papahawaon sa simbahan o pagtangtang kanato gikan sa pagkapangulo. Bisan pa gitugot o gipakamatarong nato ang mga sala nga nakapapahawa sa yawa gikan sa langit. Sama sa pagbati nga kanunay kitang may katungod. Walay pagpugo nga ego o gipaburot nga pagtamod sa kaugalingon. Ang garbo mao ang gamot sa kadaghanang isyu sa awtoridad. Ang atong kaugalingong manluluwas si Hesus Kristo mitugyan ngadto sa iyang yutan-ong mga ginikanan sa taas nga panahon bisan sa wala pa siya nagsugod sa paglakaw diha sa gahom sa balaang espiritu. Ang paglakaw ubos sa pagtabon sa awtoridad moabot sa dili pa maglakaw sa usa ka dihog. Hinumdumi kana. Ang rason nga ang Dios gusto nga kita magpasakop kadto sa Diosnon nga mga awtoridad mao ang pagpalambo sa atong kinaiya ug sa pag-andam kanato sa pagpuyo ubos sa iyang awtoridad. Unsaon man nato paglakaw sa pagpasakop sa Dios nga dili nato makita kun dili kita andam nga mulakaw sa pagpasakop sa awtoridad nga atong makita. Ang atong kinaiya ngadto sa awtoridad nagpadayag og labaw pa mahitungod kanato sa personal kaysa mahitungod kanila. Ang mga tawo maghimo og mga pasangil sa ilang dili maayo nga kinaiya sa diha nga sila dili mo ila sa mga awtoridad sa ilang kinabuhi nga takos sa kadungganan. Moingon sila, lantawa kung unsa ilang gibuhat og giingon. Ang atong pagtahod alang kanila wala nagkinahanglan nga makadawat usab og balos nga pagpasidungog gikan kanila. Kinahanglan lang kita nga mahimong matinahuron. Nakadepende na sa atong kinaiya. Dili mahitungod sa ilang buhat. Apan gusto nako klaruhon. Kini wala nagpasabot nga pagpakabuta kita nga musunod sa atong mga ginikanan ug mga pastor batok sa gipadayag nga kabubuton sa Dios. Niining maong kaso mahimo kitang masinupakon sa awtoridad sa Dios. O kung adunay pag-abuso o espirituhanong pagpanghasi pinaagi sa espirituhanong mga awtoridad nga nakasamad sa atong kalag o nakamugna og pagkawala sa atong espirituhanong pagkatawo, ginadasig kita sa pagpalayo gikan sa abusadong mga awtoridad. Ibuhat kana ni David kang Saul sa diyang si Saul misulay pagbangkaw kaniya.
gidistansya ni David ang iyang kaugalingon apan wala niya pakaulawi si Saul. Mipahawa siya sa dapit ug nahimong kagiw sa mga layo nga dapit. Apan ang pagpahilayo sa iyang kaugalingon gikan kang Hari Saul, wala makahimo kaniya sa pagdumot ni pagsukol batok kaniya. Hinumdumi ang pagpahilayo ug ang walay respeto duha ka butang nga adunay kalainan. Ang atong nasamdan nga garbo sa kaugalingon, mapahitas-ong bili sa kaugalingon ug garbo ang naa sa ugat sa atong dili pagtahod ngadto sa awtoridad sa dihang nahubog si Noe. Ang usa sa iyang mga anak nga lalaki nagpakaulaw kaniya ug kana ang nagdala og tunglo kaniya. Kahibulungan kini tungod kay sa bag-ong tugon si Noe nakita nga matarong nga tawo. Apan ang iyang anak nga nagpakaulaw sa iyang amahan giisip nga dautan. Sa atong timbangan sa sala, ang pagkapalahubog mas grabe pa kaysa sa walay pagtahod sa mga ginikanan. Ilabi na kung wala sila magsunod sa atong mga sumbanan. Kadaghanan kanato naglikay nga mahubog. Apan ang walay pagtahod sa awtoridad sama lamang sa usa ka normal nga bahin sa kinabuhi. O sumala lang sa atong gihuna-huna. Apan wala ta makaamgo nga kini naghatag og tunglo kanato. Sa dihang maglakaw ta sa balaang espiritu, andam ta sa pagtahod sa awtoridad. Bisan pa man kana nga awtoridad may sayop. Kung makita nato ang kakulangon sa atong ginikanan, pangulo o mga amos o panggobyerno, kinahanglan ta makat-on sa pagdala, pagtabon kanila, pinaagi sa mga pag-ampo, imbis nga sawayon sila pinaagi sa chismis o paghisgot-hisgot. Tipigi lang ang imong mga opinyon sa imong kaugalingon. Kung kana nga mga sayop nahimo sa mga pangulo sa simbahan, kung kanos aangay, pakigsulti kanila sa pribado nga dapit, sultihi inubanan sa gugma, ug kaaghop ug grasya. Ang igsuon nga babae ni Moises nga si Miriam, misulti batok kaniya tungod sa iyang gihuna-huna nga maayong rason. Si Moises naminyo sa usa ka langyaw. Supa kini sa kultura sa mga Hebreyohanon sa pagminyo sa usa ka tawo sa gawas sa ilang mga banay. Mao nga gibati ni Miriam nga makatarunganon ang pagsaway sa iyang igsuon ingon nga usa ka tigpakaaron ingnon. Gawas pa ni ana, siya og ang iyang igsuong lalaki nga si Aaron nasina kang Moises tungod sa iyang posisyon ug pagkapangulo. Human ni ana, mas bata pa siya sa ilang duha. Apan ang Dios wala makakita niini ingon nga ni ana. Hinunua ang kasuko sa Ginoo misilaob diha kanila. Ug sa kalit si Miriam natakbuyan sa sanla. Siya sanlahon sulod sa 7 ka adlaw isip silot sa iyang dili maayo nga kinaiya. Makita sa Numero Kapitulo 12. Kini nga istorya kanunay nga nagsamok kanako kay lagi hunahuna nako nga si Moises ra unta ang naay sanla. Apan ang Dios namuhat sa mas taas ng mga paagi ug sa lahi nga gingharian kaysa kanato. Ang mga leksyon nga akong nakatunan mao nga kinahanglan kong tahuron ang awtoridad. Bisan kung giila nako sila nga sayop. Tungod kay ang akong kinaiya sa pagtahod nagpadayag sa akong personal nga kinaiya kaysa ilang mga sayop. Usa sa napulo ka sugo nag-ingon nga tahura ang imong amahan ug ginahan. Wala lang nag-ingon nga tahuron sila kung nindot sila nga Kristohanon. Wala lang nag-ingon nga tumana ang imong amahan o ginahan kung dili tahuron usab sila. Ang pagkamasinugtanon lahi sa pagpasidungog. Ang pagkamasulundon mahitungod kini sa buhat. Ang pagpasidungog mahitungod sa kinaiya. Ang pagsunod sa imong ginikanan diha sa Ginoo mo'y usa ka sakto nga buhaton. Apan ang pagpasidungog kanila magdala ganti. Efeso Kapitulo 6 versikulo 1 hangtod 3. Gusto usab nako ipunting nga kinahanglan nato pasidunggan ang tigpatuman sa balaod ug sa mga opisyal sa panggobyerno. Si Apostol Pedro miingon. Ipakita ang angay nga pagtahod sa tanan. Higugmaa ang pamilya sa mga magtotoo, kahadloki ang Ginoo, pasidunggi ang emperador. Unang Pedro
Kapitulo 2, versikulo 17. Sayon ba nga tahuron ang walay kaluoy ug mapintas nga emperador? Seryoso ka? Ang tawo nga gipamatay ang mga Kristohanon? Ang unang iglesia nagpuyo niini nga panghuna-huna nga ang pagtahod mas nagpakita sa ilahang karakter kaysa sa nagkadunot nga moralidad sa mga kinahanglan nilang tahuron. Karong panahona, makalilisang tan-awon ato ang mga kabatanunan. Mga rebelde ug mga aktivista nagatawag sa kapulisan ug baboy. Makauulaw kaayo nga ang mga hamtong nagsaway sa pangulo ug tanang klase nga mapasipalahon nga mga ngalan. Unya, mangangha ngano ang ilang mga anak wala ga respeto o nagtuman sa ilaha. Kung magpugasta og pagpakaulaw, makaanit kita og kaulawan. Ang balaang espiritu wala ganahin niini nga klase nga batasan. Sa pagkatinuod, kung dili kita mutahod o dili kaha gamay ra nga pagtahod sa awtoridad, usa kini katimailan nga dili kita puno sa balaang espiritu. Ang duha ka libro nga naghulma sa akong panabot sa awtoridad mao ang The Tale of Three Kings ni Jenny Edwards o Undercover ni John Beaver. Gisulayan nako ang akong labing maayo nga mutahod ug mutuman sa akong mga ginikanan apil usab sa akong pastor. Dili ko mamakak. Naay panahon, lisod mutahod sa akong pastor. Oo, siya akong magtutudlo apan sa akong garbo usahay makita siya nga tigsakit. Ang akong pagkamapahitason ug pagkawalay kasiguruhan nakababag. Sa dihang naginahinay nagtubo ang akong buluhaton, nitubo usab ang akong garbo sa dihang nagsugod akong dawat ug mas daghan pang imbitasyon nga muwali. Misamot ang akong kasagmuyo sa mga buta nga isulti sa akong pastor. Maulaw kaayo ko sa pag-angkon nga nabati nako nga humanan ako sa pagkinahanglan sa akong pastor. Nagunahuna ko nga kinahanglan kong mangita og usa ka tawo nga mas dako nga makatabang kanako sa pagpadayon. Ang balaang espiritu kusog nga nagkonbiktar kanako nga ang garbo na tawo ni anang paagiha. Iyaha akong gipahinumdom nga si Samuel dili hari. Apan nagdihog og duha ka hari. Si Maria ug Jose walay buluhaton, apan si Jesus misubmitar kanila. Si Eli dili propeta, apan siya ang gatabang nga makadungog si Samuel sa tingog sa Ginoo. Ang Espiritu sa Dios nag-ingon kanako nga kung mamatay ako sa akong dakong garbo ug magpaubos sa akong kaugalingon, iyahang palambuon ako ang buluhaton ug protektahan ko sa proseso. Sukad ato, idesisyon ko nga suportaan ako ang pastor sa pinansyal nga pamaagi. Dili isip usa ka suborno, apan isip usa ka buhat sa kadungganan. Ang akong kasing-kasing na usab mahitungod kaniya, ug ang amohang relasyon na ugmad sa pagkahigalaay. Usa kini kabatasan nga akong ipadayon samtang buhi pa siya. Akong gipili nga tahuron akong pastor kay ganahan ako nga maglakaw nga mas duol pa kauban ang balaang espiritu. Magtinabangay kita sa awtoridad imbis nga makig-away kanila. Maglakaw kita kauban sa atong mga pastor ug mga magtutudlo. Ang pagpasidungog ni atong anaa sa posisyon sa awtoridad nagpadayag nga atong gipasidunggan ang balaang espiritu. Hinumdumi, dili kita makalakaw sa awtoridad kung musukol kita batok sa awtoridad. May panghuna-huna sa tahas o giniyahan sa ambisyon. Sa dihang ang Espiritu Santo may konsad kang Saul, miadto siya aron sa pagluwas sa usa ka syudad. Sa dihang ang balaang espiritu mibiyak kang Saul, miadto siya aron sa pagluwas sa iyang titulo ug kabanto. Agay, ang Ginoo, ang Amahan, naghatag kanato sa balaang espiritu aron makahimo kita sa pagtuman sa tumong ni Jesus aron makaabot sa kalibutan ang ebanghelyo. Dili aron kita mahimong bantugan, adunahan o ilado. Apan kamo makadawat sa gahom sa diha nga ang Espiritu Santo mukunsad kaninyo. Ug kamo mahimong mga saksi kanako sa Jerusalem ug ngadto sa kinatumyan sa yuta.
Buhat Kapitulo 1, bersikulo 8. Kung wala ang balaang espiritu, mahimo kitang mangangha ug mag-apas sa titulo, posisyon ug ranggo. Kung kauban ang balaang espiritu, magpakabana ka sa iyang tawag, tumong ug misyon. Kung wala ang balaang espiritu, ang mga tawo magtan-aw sa kaugalingon, manginahanglan sige og pagtugot, gusto nay katungod, dali ra masilo, masuspitsahon, hilabihang kasina, nakasentro sa kaugalingon, nabuhi alang lamang sa palakpak sa mga tawo, andam sa pagbuhi, makadungog lang miski gamay nga ikasaway kaniya, ug kanunay magbasol sa uban. Kung kauban ang balaang espiritu, ang mga tawo moayo sa mga masakiton, maghingilin og yawa, magluwas sa nangawala, naiepekto sa kalibutan, ug ibaliwala ang gisulti sa mga tawo bahin kanila. Pipila ka mga butang nga hinumduman. Personal ako nga natandog ni Haring Saul ug sa iyang makaluluoy nga istorya sa kinabuhi nga naghatag kanako og daghang personal nga mga leksyon kung unsaon nga dili magkinabuhi sa akong kinabuhi. Gibalik-balik nako ang iyang istorya sa daghang mga higayon nga dili nako maihap. Sa tinuod lang ang akong naobserbahan diha kaniya ang pipila sa akong personal nga mga hilig ug mga tentasyon. Pinaagi sa pag-analisa sa matag detalye sa iyang kinabuhi, akong nakita kung asa ang akong kaugalingon nga istorya mahimong matapos kung akong baliwalaon ang balaang espiritu ug sundon ang dalan sa pagkompromiso. Ania ang pipila ka mga butang nga akong ibutang sa hunahuna aron sa pagtabang kanako nga magpabilin sa husto nga dalan uban sa balaang espiritu. Una, bariyan ang presyo sa pagkahimong makanunayon. Si Saul nagsugod og maayo apan wala niya bayri ang bili sa pagpabiling matinud-anon sa iyang tawag. Gitugutan niya ang garbo nga mopuno sa iyang kasing-kasing ug nahimong igo na siya sa kagalingon. Ug si Samuel miingon kang Saul, ikaw nagbuhat og binuang, wala nimo tumana ang suko sa Ginoo nga imong Dios, nga iyang gisugo kanimo. Kay karon buot unta sa Dios nga ang imong gingharian sa Israel hangtod sa walay katapusan. Apan karon ang imong gingharian dili magpadayon. Unang Samuel Kapitulo 13 bersikulo 13 ngadto sa 14. Ang gugma ug kadasig kinahanglan maminyo sa pagkamalahotayon aron kita mahimong makanunayon. Mao nga ang nagsulat sa Hebreyohanon misulti kanato sa pagdagan sa lumba uban ang paglahutay. Isalikway nato ang matag kabugaton ug ang sala nga dali kayong makabiti kanato ug daganon ta nga may paglahutay sa lumba ang gibutang sa atong atubangan. Hebreyohanon Kapitulo 12 bersikulo 1. Pagpabilin sa dalan. Matinud-anon nga hupti ang imong devosyonal nga panahon sa pakigtagbo uban sa Dios. Hayaw ibaylo ka ng bililhong pakiguban kaniya sa bisan unsa. Padayon sa pagampo, pagpuasa ug pagsakripisyo. Ayaw itugot nga mabaw ang imong gugmaalang kaniya. Pagpabiling mapaubsanon, paghulat sa Ginoo. Mao kadto ang unang dakong sayop ni Saul. Wala siya maghulat kang Samuel. Naguna siya sa iyang espirituhanong leader ug wala magtagad sa iyang direksyon. Ingong resulta, ang Dios miabot ug misulti kaniya nga dili siya makapadayon ingong hari tungod kay wala siya nagbuhat sumala sa gisugo. Nakakaplag ang Dios ug mas maayo, dili mas maayong lider, o mas maayong manggugubat, o mas maayong hari kundili mas maayong tawo. Unsa man ang labi ka maayo niini nga mga tawo nga ang Dios nakakaplag isip nga ilis ni Saul. May gipili na ang Ginoo nga usa ka tawo nga nag-apas sa kasing-kasing sa Ginoo. Unang Samuel Kapitulo 13 bersikulo 14. Ang Dios nakakaplag og usa ka tawo nga nag-apas sa iyang kasing-kasing. Si Saul wala magsunod ug nagtinguha sa Dios.
Dili tungod kay dako ang sala ni Saul, apan ang iyang gugma alang sa Dios animiko, mabaw kaayo. Ang kwalifikasyon ni David alang sa gingharian mao nga kanunay niyang gipangita ang kasing-kasing sa Dios. Nagpabilin siyang nakig-uban sa Dios, nakisayod sa Ginoo, nagdaig sa Ginoo ug may kahadlok kang Yahweh. Maisog siya og modasigon sa pagkamatarong. Si David dili perpekto apan siya mainiton. Gigukod niya ang Dios sa tibuok niyang kasing-kasing. Dili siya tapulan. Oo, si David nakahimong makalilisang nga mga sala apan wala siya nagampo alang sa katuyuan sa pagtipig sa gingharian kundili sa pagbaton sa espiritu sa Ginoo uban kaniya. Ayaw kuha ang imong balaang espiritu gikan kanako. Salmo kapitulo 51 bersikulo 11. Si David kanunay mubalik sa Dios sa paghinulsol. Iyang gihuptan ang iyang kaugalingon nga matinud-anon at tubangan sa Dios, mainampingon, ug may malumong kasing-kasing. Ug gitahod niya ang mga dunay otoridad sa iya. Kung gipangita paunta ni Saul ang espiritu sa Dios, ingon nga panatiko sama sa iyang pagukod kang David, ang Dios nagpakita unta kaniya og kaluoy. Hinunua siya na balaka pag-ayo sa pagukod kang David, ug busa ang Dios wala motugot kaniya sa pagdakop kang David. Kung kita muhunong sa pagukod sa Dios, ang atong mga pagpangagpas dili mamunga alang sa iyang gingharian. Pangitaa ang balaang espiritu sa mainiton nga paagi. Sunda siya. Kung napakyas nimo siya, bangon og singgit sama sa gibuhat ni David. Apan ayaw buhii ang Dios. Gukda og tinguhaa ang iyang kasing-kasing. Mahimong dili nimo mabati ang usa ka diha-diha nga koneksyon sa iyang kasing-kasing, apan padayon nga pagsunod niini. Ang Dios mao'y tigante niadtong nangita kaniya. Ug siya magapanalangin niadtong gigutom sa pagkamatarong. Hebreyohanon kapitulo 11 bersikulo 6. Mateo kapitulo 5 bersikulo 6. Wala siya nangita alang sa perpekto, apan alang sa madasigon. Ikaduha, pagpabilin nga gamay sa imong mga mata. Si Samuel miingon, sa diha nga ikaw gamay sa imong kagalingon nga mga mata, dili ba ikaw ang pangulo sa mga banay sa Israel? Ug wala ba si Jehovah nagdihog kanimo nga hari sa Israel? Unang Samuel kapitulo 15 bersikulo 17. Matikdi ka na nga mga hugpong sa mga pulong. Sa gamay pa ka sa imong kaugalingong mga mata, sa dihang gidihugan sa Dios si Saul. Siya gamay kayo sa iyang kaugalingong mga mata, nga wala niya makita ang iyang kaugalingon nga katakos nga mahimong hari. Ug siya mitago gikan sa propeta, nga gipadala aron pagdihog kaniya. Apan sa dihang nag-abot ang titulo, kabantugan ug bahandi, si Saul nahimong mapahitason, uban sa gipaburot nga bili sa kaugalingon. Nakontrol siya sa iyang kaugalingon nga nawala ang iyang kagutom sa Dios. Ang Ginoo miingon agig tubag. Ako nagbasol pag-ayo nga akong gibutang si Saul ingon nga hari. Kay siya mitalikod gikan sa pagsunod kanako, ug wala magtuman sa akong mga sugo. Si Saul mitungas sa Carmel, ug sa pagkatinuod siya nagtukod og usa ka monumento alang sa iyang kaugalingon. Unang Samuel kapitulo 15 bersikulo 11 ngadto sa 12. Ang imong sweldo o bilis sa propesyon dili kinahanglan nga magdeterminar sa imong pagbati sa kaugalingon nga bili. Sa laing pagkasulti, ang imong titulo dili kinahanglan nga magpataas sa imong pagtamod sa kaugalingon. Kining tanan mga gasa nga gipahulam sa Dios. Apan kinahanglan nga magpabilin ka nga mapaubsanon, gutom ug balaan sa tubangan sa Ginoo. Kung walang-wala ka, ang Dios mahimong tanan. Apan kung ikaw mahimong dako sa imong kaugalingon nga mga mata, ang Dios mahimong gamay sa imong kasing-kasing.
delikado kana. Tan-awa kung unsa ang imong gihuna-huna bahin sa imong kaugalingon. Naningkamot ko sa kanunay nga nagpahinumdum sa akong kaugalingon diin ako gikan. Ganahan ko musulti nga ako usa ka tawo nga uyamot nga ningkamot sa pagsulti sa tanan may tungod sa usa ka tawo nga bililon nga makaluwas sa bisan kinsa. Si Martin Luther miingon, gibuhat sa Dios ang usa ka tawo gikan sa wala. Ug samtang kita walay bisan unsa, makahimo siya og usa ka butang gikan kanato. Ang pagkamapainobsanon wala maghuna-huna og gamay sa imong kaugalingon. Apan gamay ra ang paghuna-huna sa imong kaugalingon. Kung magpabilin ka nga gamay sa imong kaugalingon nga mga mata, ang Dios kanunay nga dako sa imong kasing-kasing. Pag maaghop, pagka makasaranganon, ug pagka mapainobsanon. Pagpabiling gutom. Ayaw, pag-ibog, pag-ayo sa pag-alagad sa Dios nga mawala ang imong kaikag sa Dios mismo. Himuo ang Dios nga imong tumong, dili lamang usa ka paagi sa pagkabut sa imong mga tumong. Ikatulo, ayaw kawala sa imong panginahanglanon sa paghinulsol. Usa ka butang nga wala giaplikar ni Saul sa iyang espirituhanong kinabuhi mao ang paghinulsol. Kanunay siyang naghimo og daghang pasangil ug gibasol ang uban. Apan wala gayud siya naghinulsol. Nangayo siya pasaylo, naglaom nga pasidunggan siya ni Samuel atubangan sa mga tawo. Apan ang tinuod nga paghinulsol wala gayud sa iyang hunahuna o plano. Ang pagpangayog pagpasaylo sa Ginoo dili igo kung dili ka andam nga magbag-o. Ang baboy magdula sa lapukan ug malingaw niini. Ang karanero moiya kung malapukan. Kung wala kay pakialam sa lapok, susama ka sa hugaw nga baboy. Ang balaang espiritu dili mo puyo sa ngit-ngit, tigmi nga klasing lugar. Ang sala makadugmok sa kasing-kasing sa Ginoo, o kinahanglan madugmok usab ang imong kasing-kasing. Ang sala makapasakit sa Dios tungod kay ang sala dautan ug kanunay nga makapasakit sa uban nga gihigugma sa Dios. Apil imong kaugalingon. Kinahanglan aduna kay mahinulsulon ug andam nga kasing-kasing human nimo mapakyas ang Ginoo. Susama kang Saul, kasagaran kung nangita og kahupayan imbis nga maghinulsol. Gusto ko kuhaon sa Ginoo ang sakit ug pagkasad-an kaysa usbon ang akong kasing-kasing ug kuhaon ang sala gikan sa iyang gamot. Ganahan kayo ko miingon, pasayloa ko Ginoo, imbis nga himuha ko nga andam, masinugtanon nga sulugoon Ginoo. Gusto ko nga kuhaon sa Ginoo ang sintomas ug samputan sa akong sala. Dili ang sala mismo, kini makapasubo sa balaang espiritu. Naglaom siya og kausaban sa akong bahin, uban ang tinuod nga paghinulsol. Sa iyang yugto sa demonyohanong pagsakit, ang senyas sa Ginoo ngadto sa paghinulsol. Si Saul nagdapit og musikero sa paghupay ug paglingaw kaniya imbis nga dapiton ang propeta sa pagluwas kaniya. Ang nademonyohan nga hari nangita og pagpakalma pinaagi sa kalingawan imbis sa kaluwasan. Mipahiluna siya sa kahupayan imbis sa paghinulsol. Bantog ra gisalikway siya sa balaang espiritu. Ang kasakit ug pagkasad-an makumpara sa nagkiplat-kiplat nga suga sa atubangan sa imong sakyanan. Diin nagpasabot adunay problema. Binuang ang paghangyo sa usa ka elektrisyan nga ilisan lang ang bumbilya sa tubangan imbis nga magbayad sa mekaniko aron ayuhon ang problema sa sakyanan. Ang paghinulsol mao ang pag-ayo sa isyu. Si Saul adunay gutlo sa kahupayan, apan tibuok kinabuhi nga gisakit. Aduna pagani panahon nga nagpropesiya siya sa diha nga wala siya nagsunod sa Ginoo. Ako kang giawhag nga ayaw kawala o ibaliwala ang paghinulsol. Sa dihang nagbasa ko sa Salmo Kapitulo 51 ni David sa paghinulsol, nakita nako nganong ganahan kaayo ang Ginoo sa iya. Si David wala naghimog pasangil o gibasol ang bisan kinsa. Iyang giangko ng iyang sala.
miiyak, nagpakiluoy ug nangita sa Ginoo. Ang mekaniko nga moayo sa tawo. Si Saul sa laing bahin, naghimog pasangil ug gibasol ang uban. Iyang una nga gitinguha dili ang pagpangita sa Ginoo, apan ang masigurado nga dili siya mawad-an sa iyang titulo o posisyon. Walay laing pamaagi nga magpabilin ka sa pakipag-uban sa balaang espiritu, gawas sa mapainobsanon, mahinulsulon nga kasing-kasing. Hinumdumi, madagma man ka og mapakyas, apan kanunay kang makabalik sa mahigugmaong kamot sa Ginoo kung maghinulsul ka. Nagpaambit akong daghan mahitungod sa balaang espiritu ni ining libro ha. Ug naglaom ko nga ang imong kasing-kasing nakutaw sa pagila kaniya. Sa paglakaw uban kaniya ug sa pakipag-uban-uban kaniya sa mas lalom nga pamaagi. Sa akong pagtapos, gusto ko hatagan og gibug-aton sa makausapa. Ang pagpakig-ambit sa balaang espiritu nag-uban kaninyong tanan. Ikaduhang Korinto, Kapitulo 13, versikulo 14. Ang pag-abi-abi ug pagtagad sa balaang espiritu.